Giohag sa management sa Davao City Overland Transport Terminal ang mga pasahero, labi na kadtong lagyo ang biyahe nga mag-book na daan og bus ticket online. Sanglit gilauman ang pagdagsa sa mga manguliay sa probinsya karong Pasko ug bagong tuig. Ada report ni Argil Relator. Nakalatag na matud pa ang mga laka nga ipatuman sa Davao City Overland Transport Terminal karong Christmas ug New Year holidays sa gilaumang pagdagsa sa mga pasahero. Kini aron dili na masubli pa ang pagpunsisok sa mga pasahero sulod sa terminal nga nasinati ni atong katapusan sa Oktubre atol sa barangay ug SK elections ug kalag-kalag. Aron makontrola ang ihap sa mga pasahero nga magtambay sulod sa terminal nga maghulat og bus, labi na kadtong mugawas na sa ubang rehiyon ang biyahe. Na-convince nato ang atoang mga bus operators to have an online booking, no? Tungod kay mao na ang isa nga nakita nako nga solusyon sa kadugayon nato diha sa Dikot. Bisitahan lang ang official booking portal sa matag bus company aron makareserve na daan og ticket. Pananglitan sa mga padulong og Cotabato City, makita sa portal ang bus company og mupili lang og petsa og oras sa biyahe. Makita sa dayon ang pamasahe kada pasahero. Human sa pagbayad online, kinahanglang ipakita ang printed voucher nga mo'y magsilbing ticket sa pasahero sa pagsakay sa bus. Pinaagi sab sa online booking, sigurado na nga dunay reserved seat sa bus ang pasahero kung itandi sa mga walk-in passenger. Through this online booking, makabalo naman sila nga daghan ang ilahang pasahero. So, pwede na po sila mo advance na o pangayo sa ilahang special permit. Maghimo sab matud pa ang Dikot management og separate lane sa entrada sa terminal ala sa mga dunay ticket daan aron sab dili sila mabiyaan sa bus. Gilaumang sugod karong weekend, dunay manguli sa probinsya sanglit Christmas break na sa mga estudyante sa pampublikong eskwelahan. Kauban si Matthew Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.